Okay, maayong adlaw. Quick update lang ni siya no sa ato ang pag-SEO sa website o sa atong channel. So sa google.com.ph gagawas na ta no sa kani nga keyword Free SEO Training Philippines. So nako sa incognito mao ni ang first page no. So naa na ta ang atong channel o atong mga videos sa second page. Free SEO Training Philippines nga keyword. So daghan magali kay gibutang si Google upat ka videos nato. Then ang atong website naa na ta sa ikaupat nga page. So at least maski wala pa tay gibuhat jud kaayo, naa na nigawas na ang Pinoy SEO nga website jud. Ana no? So akong gi-check sa nga keyword research ko diri sa keyword planner sa Google Ads. So naa siya no nga keyword mo ni Free SEO Training Philippines. Na siya average search og naa pod siya mga nag-compete sa Google Ads, which means na-value ani nga keyword. Ano? Pero ako raning maghatag ra kog in-depth nga training about keyword research ug how to select mga keywords nga i-target nimo. Pero so far sa kani nga keyword nag-rank na ta. Kana lang no? So thank you for watching.